Mga igsoon ko diha ni Kristo dinhi sa Diocese sa Dumaguete, but akong magpahibalo kaninyo sa usa ka dako nga aktibidad nga paghimuon sa atong simbahan. Kini mahitungod sa gitawag og Synod of Bishops nga paghimuon karong umaabot nga October 2023. Ang tema nining maong Synod of Bishops, for a synodal church, communion, participation, and mission. Usa kini ka importanteng higayon sa kinabuhi sa atong simbahan, ug ang tanang katawhan sa Dios giawhag sa pagpakabana kabahin niini ug gani pagsalbot niini kung kita pagatawgon. Ang pagpangandam niini magsugod na karong umaabot nga pila ka Domingo gikan karon. Gani pagahimuon ang pagsugod niini karong bulana sa October 2021. Ilusad kini dito sa Roma, pinanguluhan sa atong Santo Papa mismo, Papa Francisco, karong October 10. No, mo kini ang launching dito sa Vaticano sa Synod on Synodality. Og pagasundan kini og usa ka paglusad dinhi sa atong kaugalingong dioceses, uban nunot sa tanang mga dioceses sa tibuok kalibutan. Karong umaabot nga October 17 ang launching. Ang pulong sinodo dili kayo familiar alang sa kadaghanan kanato. Apan gikan kini sa Griego nga pinulungan, ang synod o sinodo buti pasabot assembleya. Usa kini kakaraan nga tradisyon sa atong simbahan, ug ang gigikanan niini gikan pagayod sa balaang kasulatan gikan sa ang gipadayag from the book of Revelation. Dinhi gipakita ang dalan diin ang katawhan sa Dios maglakat nga naghiusa. So mo po ni ang katuyuan sa sinodo nga unta kita isip katawhan sa Dios maglakat nga hiniusa, maglakat nga hiniusa nining atong panaw sa pagtuo. So kining pulong nga sinodo gigamit aron sa pag-ila sa panagtigom sa mga obispo nga maghisgot-hisgot kabahin sa kinabuhi sa simbahan, sa teolohiya o pastoral nga mga aspeto niini. Gikinahanglan kini aron maandam ang gitawag og document of advice o tambag nga pagahimuon sa ato nga Santo Papa. Ang konsepto sa synodality nga kanunay gihisgutan sa atong Santo Papa gitagaan og kahulugan sa atong International Theological Commission. Unsa man ang kahulugan niini? Nga di ay kining synod on synodality lihok sa espiritu sa pag-ambit sa lawas ni Kristo o sa misyonerong panaw sa katawhan sa Dios. Sa giingunan ni Papa Francisco, ang synodality usa ka paagi, usa ka estilo, usa kini ka paagi sa paglakat nga magkauban gayod ang katawhan. O kini ang gipaabot o kamo kini ang atong gipaabot ngadto sa Ginoo sa kapag-ampo ngadto sa Ginoo sa atong simbahan nining ikatulong nga milenyo. Sa tibuok kalibutan ang matag parokya gihangyo nga magpili og mga delegado nga moapil nining mao nga sinodo sa diocesano nga level sa ilang diocesan nga bahin sa proseso sa kalibutan. Ang mga delegado kinahanglan nga mga tao nga na hilambigit gayud sa kinabuhi sa parokya o nahilambigit sa nagkalain-lain nga mga aktibidades niini. So buti pasabot nga sinati kining maong mga delegado sa mga buhat sa simbahan lokal. Ang katuyuan sa pag-apil sa diocesan nga proseso mao ang pagpangayo og kasinatian, pagpangayo og mga panghuna-huna o feedback
kabahin sa daghan nga mga pangutana nga mitumaw nining atong panahon karon. O kini pag gamiton isip tampo sa pagahimuon nga preparatory document sa sinod. Ang matag lokal nga proseso tapuson karong umaabot nga Abril 2022 sa paghimo sa usa ka diocesan report nga ipadala unya dito sa Synod Office sa Roma o sa Vatikano. Subusa aduna naman kita ni ining dako nga buluhaton. Ako nagahangyo kaninyo una sa tanan nga atong iampo ang kalampusan niini ug akong hangyoon kamo sa inyong pag-apil nining importanteng aktibidad sa kinabuhi sa atong simbahan kung ang inyong presensya o tampo pangayoon. Ug alang sa dugang pa nga mga updates kabahin niini palihog i-like o i-share sa atong FB page. So salamat kaninyong tanan, makaigsuonan ko. God bless and protect you all. Mao kini ang inyong ubos nga obispo sa Dumaguete, Bishop Polito Cortez. Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord Jesus Christ and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I was born and raised by my mom na every Sunday nagsisimba kami. When I pray, alam ko, kausap ko yung Panginoon. Dahil kay God, walang imposible. Walang masama, walang tama, walang mali. Just lift everything to Him because
Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mamaanaa kaninyo. Manausab kanimo. Aron kita mga iyana lang sa pagsaon ni Santos nga misa, maghinuso una kita sa atong mga sala. Kaluyaon na kita sa Dios sa mga makagaom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadoon sa kitaniya. Ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, makagagaong ugway kinutubang Diyos, ikaw ang among gahom, ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron makaalagad kami kanimo, nga malipayon. Tabangi kami pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siyag taas nga kinabuhi ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inikatapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad ug siya maoy mupas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ginoo, kaluy kami, sanglit, nagasalig kami kanimo. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Naigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maania unta kanamo ug Ginoo ang imong kaluoy, kami nga nagalaom kanimo. Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios ni Hesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayod makasala. Busa, magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa atong ebanghelyo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang Ebanghelyo sumalan ni San Marcos. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduo kang Jesus ug miingon, magtutudlo. Aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila. Kung mulingkod ka na, unya sa imong trono, didto sa imong gingharian, nga mahimayaon, palingkura kami, uban kanimo, ang usa sa imong tuo, ug ang usa sa imong wala. Mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan, ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang mohatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati ni San Apollo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago o kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Jesus o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila. Ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo, dili kini mao ang paagi. Kung usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ang buot mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran, kundi pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Busa kita makaingon karong adlaw, happiness is a choice. Sama sa atong pagdawat sa pagbati o sa kadesisyon. Happy Sunday, friends. Matod friends in the Lord. Matod pa sa mensahe sa akong higala. Wishing you wonderful day and rewarding week ahead. Happiness is a choice. Sa atong panagtigom karon, pag-ingon, salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat Ginoo sa mga grasya nga imong
gihatag kanamo sa miaging mga adlaw. Maka na sa pagsugod sa misa giawit, sing joyfully, sing joyful songs to the Lord. Kita mo bati sa kalipay if we choose to sing karong adlaw joyful songs and praise to God. Ug aron kita mapuno sa kalipay sa Ginoo, matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, siya miingon, ligunon ta ang atong pagtuo. Kay doon na kita'y Pangulong Pari, nga halangdon, nga atoa na sa presensya sa Dios si Jesus, nga mao'y gitag na sa unang pagbasa matod pa ni Propeta Isaías. Ini ka tapos na sa iyang mga pag-antos. Malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. To accept suffering is a choice aron kita makaangkon sa kalipay. Happiness is a choice. Ug tungod niya na nakaingon ang Ginoo sa Ebanghelyo, kay bisan gani ang anak sa tao, wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi, aron pagtubos sa daghang mga tao siya sa iyang pagpasakit o kamatayon dito sa krus. Busa aron kita mapuno sa kalipay sa Ginoo, lig-unon ta ang atong pagtuo. Si San Pablo nagpadayon sa pag-ingon, busa masaligon kita o muduol sa trono sa Dios. Diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga ato gikinahanglan. Happiness is a choice sa atong pagtuo nga ang Ginoo puno sa kaluoy o grasya. Kay matod sa Salmo, matarong ang pulong sa Dios sa Ginoo, ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto o matarong. Puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. It requires choice to believe nga ang yuta puno
sa kaluoy sa Ginoo. Ug sa atong ebanghelyo nagatuo si Santiago ug si Juan aron sila malipay ni-desider sila pag-ingon sa Ginoo kung maghari ka na. Sila mihangyo sa Ginoo na kung maghari ka na, palingkura kami sa imong tuo o sa imong wala sa trono sa imong gingharian. Pero mga kaigsuonan, kung kita nagatuo gayon nga ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo, dili kinahanglan nga kita mag-ambisyon. Dili kita kinahanglan nga magpahawod nga labaw sa uban. Kay kung mahawod na kita, matintal kita sa pagpamintaha. Apan kung nagatuo kita nga ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo, dili kita maguol, malipay, hinuon kita. Ug unsay resulta sa mga kaubang mga apostoles pagkadungog nila nga mihangyo sila sa Ginoo, nga tugutan ang ilang hangyo, sila na ngigi, sila nangasuko ngadto kang Santiago o kang Juan. Maabot ang pagpangigi kung kita malimot nga ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Happiness is a choice. Depende ka nato kung atong hugton ang atong pagtuo. O manang giingon, because happiness is a choice. Be happy. Nga naman, kay sayod kitang tanan, that we are flawed, we are anxious, and sometimes irritated. Dali la kitang masuko, gamay lang nga butang, nga maoy hinuoy makahatag nato kagulanan. Matod pa sa usa ka komentarista, siya miingon, I would like you to remember that being happy is not having a sky without storms. To be happy is not having work without fatigue. To be happy is not having personal relationships without disappointments. To be happy is to find strength in forgiveness, hope in battles, love in disagreements. To be happy, tungod kay lig-on ang atong pagtuo, is having maturity to say, I was wrong. Having audacity to say, forgive
me, having sensitivity to express I need you. Being happy is not having a perfect life. Being happy is never giving up. Never giving up on the people you love. Never giving up and being happy. Tungod kay uban sa grasya sa Dios, nalig-on ang atong pagtuo o kita makaduol sa iyang trono. Diin atong madawat ang kaluoy ug ang grasya na atong gikinahanglan. Kay puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. Happiness is a choice. It's a choice nga nagagikan sa atong pagtuo o paglaom sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami, sanglit kami, nagasalig kanimo. Manindo. Tanan, Nagato kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios nga gikan sa Dios nga matuod. Gianak ka binuhat sa ginaya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanato matawag alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Saralang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sanak, dungan sa mahan ug sanak, gisimba siya ug ginaya, ug nisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang Kristiyano nagapuyo sa duroha kahugna. Isip lungsuranon sa syudad sa Dios ug isip lungsuranon niining kalibutana. Magaampo kita alang sa mga panginahanglan niining kalibutan uban ang kasing-kasing sa nga kanunay nakapunting ni anang way katapusang gingharian nga moabot. Moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga sakop sa simbahan, nga gitawag sa pagsaksi batok sa mga dili tawhanon o dili makiangayong mga krimen nga pinaagi sa grasya sa Dios, mulahotay sila sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga makabaton sila sa mga hiyas na langit nun diha sa ilang pagpangalagad.
Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nangamatay, nga makasulod na sila sa walay katapusang syudad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa tanang kasaypanan, gisalig namo kanimo ang amo mga kahangawa, kay sayod man kami nga ang tanang katawhan, kapanahunan, ug ang mga hitabo, lakip man sa imong manggihatagong laraw, ikaw itugot ang mga pag-ampo sa imong katawhan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo araw ako ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamahanan nga way ingon, itugot na ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug magahatag kanamo sa kagawasan
sa pag-alagad kanimo sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagaho sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhi, way katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang wayhonong nga pag-awit. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag nining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugya alang kaninyo. Sa samang pagitapusang kanihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usap. Mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunaan ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mang kalis sa akong dugo sa bago tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Hata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanahaw ni Hesu Kristo, nagahalay kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kalawasa. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francis among Papa, pulito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usama ang mga igsoon nga nangamatay. O malao mga babanahaw sila, o ang kanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostolos, ug sa tanan ng mga santos nga nagatungan kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga dahigon o gamay ikaw nga himayaw, tinagin ni sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya, ihatag anha kaniya makagahom mga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Happiness is a choice. Lig-unon nato ang atong pagtuo sa atong pag-awit.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikhay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagayang ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kanini. Ang akong kalinaw, ihatag ko kanini. Ayaw tan-awa mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw, kahayusa, ikaw nga buhiyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang ligon nga pagtuo. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Laos sa dugo ni Kristo mag-aapin ka nato alang sa prebwendayo. Amen. Espirituhanong komunyon. Jesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Magampo kita, o Ginoo, itugot nga kining Eucharistia, magtabang ka namo sa pagkamakanonayon kanimo, magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhing way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Orasyo Imperata, pag-ampo panalipod batok sa sakit na COVID-19. O Ginoong Diyos, among amahan, iduol kami kanimo sa among panginahanglan, aron pagpangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19. Nga misakmit sa dagang kinabuhi o nakaapikto sa kadaghanan. Nagampo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitugahan sa pagtuon sa kinaayaw ginungdan ni ining maong coronavirus ug matang sa sakit ingon sa pagpahunong sa pagpuyanap niini. Giyahi ang makamot o pagpahunahuna sa mga ekspertong medikal aron sila makaalagad ngadto sa mga masakiton uban sa kanas ug kaluoy ug alang sa gobyerno ug sa mga pribadong ahensya nga unta makakaplag sila sa kayuhan o kasulbaran nining maong epidemya. Nagampo kami alang sa magisakit nining coronavirus nga unta may balik sila sa ilang mga maayong panglawas. Hatagi kami sa grasya sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang alang ni adtong nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa managhiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, hinabang sa tanang mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Santa Catalina de Alejandria, iampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, atong patron, iampo mo kami. Palihog manglingkod sa makadyot. Sa atong mga importanteng kalihukan niining atong umaabot nga Nobyembre, usab sa atong maabot nga tapusang Oktubre, niining bulan sa atong Oktubre nga mao ang ato ang Birhen sa Rosario, ato sab himuon ang atong culmination karong Oktubre 30 adlaw kini nga Sabado, ug himuon sa may alas 6 ang takna ang misa. Apan sa dili pa ang ato ang misa ni anang adlaw sa sunod pang semana, October 30, adlaw gyud ni siyang Sabado, duna kitay ato ang pagsantos nga rosaryo ni ana. Tungod kay wala man tay mga black rosary sa mga suna karon, himo nato ang atong culmination dinhi sa simbahan o himuon kini sa may alas 5 ang takna sa buntag, mosunod dayon ang ato ang santos nga misa pasalamat sa Birhen sa Rosario isip ato ang pagtak-op nining bulan sa Oktubre. Hinaut-unta nga ato kining suportaan ining espirituhanon nga kalihukan dinhi sa ato ang simbahan. Usab niining umaabot nga bulan sa Nobyembre sa 1 ug 2, All Saints ug All Souls Day. Mao kini ang ato usab nga mga misa, hanay sa mga misa sa ngalan nga wala kitay misa ngadto sa sementeryo. Sa November 1, adlaw kining Lunes, parihas usab sa November 2, ang atong mga misa niining mga adlaw, November 1 ug November 2, Lunes ug Martes, aduna kitay misa nga himuon sa may alas 6, regular natong misa, alas 6 sa buntag, musunod ang ato ang alas 8 nga misa, dayon musunod ang alas 3 nga misa, ug alas 5 nga santos nga misa. Mao kini ato ang upat ka mga misa sa November 1 ug 2 dinhi sa ato ang simbahan. Kay wala man kitay mga misa sa sementeryo. Busa, amo usab nga giawhag ang tanan nga muhalad o mga pamisa niini walay basahon nga mga intention sa makalag sa ato ang pamisa. Hinoon aduna kitay dako nga box nga ato ang ibutang diri o aduna kamoy mga panghalad, isulod lang nato dinhi sa ato ang o gihulog lang dinhi sa ato ang dako nga box unya nga atong pagaandamon sa tubangan kay apil sila sa ato ang
mga santos nga misa sa November 1 o November 2. Hinaot nga kita magyahan ini og masabta nato ang atong pamaagi sa atong simbahan labi na sa November 1 ug 2. Daghang salamat ang nagpahibalo ang atong PPC core group. Palihog manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab Ang kanimo. manalangin kang Diyos nga mahagaw sa tanang amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos ang kalibutan, tanang ani-ani inigikan sa kahigdasan, panalipdan taog atong ampingan, kabukiran kadagatan, kalasangan kasapaan, tungod sa pag-abuso sa mga tao, makabalisang kamatuuran na sinati na karon. Mainit nga panahon, nilit na ang tubig o pagkaon, mga baha, kalit nga sunog, o bagyong makusog. Pagkaanindot, gayud sa kinaiyahan, lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan, kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit, labas nga hangin sa kaliwatan ibilin, usa angay gayon, tanan maghiusa, mananong ug kahoy manghipos sa basura. Wa nay plastik nga gamiton, wa nay basurang sunugon, mga kahoy dili yun na tuputlon. Tarpulin atong ihiklin, undanong ta ang illegal locking, at illegal quarry, illegal fishing. Pagkaanindot, gayud sa kinaiyahan, lunhaw nga mga tanong, makalipay sa dughan, kalanggaman na nag-awit, makahupay sa kasakit,
labas nga hangin sa kaliwatang ibilin. Kalibutan aki manon, mauray bugtong puloy anam, kundi ta muliho, mas mugrabe ang katalagman. Kung watay buhaton, kasing uwahit na ang tanan. Kalibutan ang tinganta. Lord Jesus, my family needs your help today. We need your peace and tranquility. An end, Lord. Give us strength and compassion to understand each other. Give us the trust and patience we need to live together peacefully. Grant that through the intercession of your mother, Mary, and Saint Joseph, our family too may become a holy family, a family that works together as one. A family that embraces peace and love. A family whose members are dedicated to each other and to you. Almighty Father, we consecrate ourselves and our home to the Sacred Heart of Jesus, who loves us with a tender and everlasting love. Strengthen us with your grace that we might return his love in the way we treat, respect, and love each other. We welcome Jesus as a living member of our family and ask him to be the heart of our family. We accept Mary as our Heavenly Mother and seek her protection and help in our daily lives. Heavenly Father, grant that our love may go beyond our home into the world so that we may do our part to build up your kingdom, to feed the hungry, to help the poor, and lead all souls to the Sacred Heart of Jesus. Amen.